Magayamiyam kita alang sa 5K nga napuno sa kontrobersya. Ang 5K nga giilugan pero gamay lang ang naaprubahan. Naguol, nasakit ka kay wala na kay kwarta sa imong bulsa. Ang imong pitaka pirting mingawa. Ang imong bag resibo na lang ang nasubla. Ang mga balayran gatapok na. Bill sa kuryente, bill sa tubig, bill sa internet, bill sa cable, pirti ng dakua. Sa 5K nga wala nagyud kay pag-asa. Kang kinsang sala, kang kinsang sala, kang kinsang dakong sala. Pahulay nga dayon sa 5K nga amelioration. Sa mga nagdahom nga makadawat, intawon ayaw na tawon paglaom. Sa mga kasakit nga imong nahiaguman, tungod sa 5K nga ikaw gibiyaan. Mga tampalasan, mga walay kasing-kasing, giun sa pagpili, giun sa nila paglantaw, ug ikaw ba pobre sa imong panginabuhi. Antusa ang tanan, agwantaha ang tanan, tanang mga kakulian, mga kasakit kapaitan, tunla. Sabat na lang niining nga maungayamyam, tabat na lang niining maungayamyam. Pagdagkot usap og kandila, araw ang imong mga kaguol mawala. Pahulay nga dayon sa 5K nga amelioration, ug ang kahayag puno na sa dagom, ayaw na paglaom. Mga kasakit, mga kagulanan sa kinabuhi, Requiem Aeternam 5,000, pahulay nga dayon RIP 5,000 amelioration.